Yes. Ready na ang kuan mag-start ta sa record. Sige. Pero wala pa ko nakapangutana og kumusta ka? Oh, kumusta man ang imuang semana? Ang akong semana, okay ra. Busy gamay sa trabaho pero lingaw kaayo ang akong weekend, ang akong Sabado. Oh, Sige. Nag-unsa man ka pag gahapon? gahapon niadto mi sa balay sa among mga amigo para usa ka party para sa Eurovision. Mao di ay. Sige. Nalingaw ka o wala? Lingaw. Pero Alright. wala ko tagay. Wala ka ni tagay? Oo. Sige, maayo. Ug karon magsugod na ta og storya sa imong laag sa imong bakasyon dinhi sa Philippines og gamay nga conversation practice kadtong mga pangutana nako. Oh, Sige. sige. Unsa ang imong gusto nga unahon? Kadtong sa lista nga mga pangutana o kadtong imong laag sa Pilipinas? Or sa number 4 na siguro ang Mm. sige. Sige, So sige. mag-una ta sa lista sa sa kuan. Sige, Sa among lista, sige. sige. Basin ikatulo nga pangutana o Yes. nakaanhi na ka sa Pilipinas. Oh, Oo, sige. kana and Oh, I'll ask more questions. oh, Sige. sige. Og Sige. kinaunahan nga pangutana, palihog, ipaila-ila ang imong kaugalingon. Oh, oh. Sige, sige. Ako si Jamie, taga Sheffield, UK ko. Nagpuyo ko karon tuol sa London, UK. Ug sa una, nakapuyo ug nakatrabaho ko sa China ug mga upat ka tuig. Magtutudlo ko sa University of Surrey ug magtudlo pud ko og chemistry. 36 karon, 36 ang akong edad. Natawo ko pag Mayo 1989. Unsa ang date? Kinunsa ang imong birthday? Kagahapon. Oh. Mao nga Oh, naglaag mo pagahapon. Happy birthday, oo. belated siya pero Salamat. I hope you Oh, enjoyed. salamat kayo. Oh, Sige. sige. Ah, oh, na ako'y usa ka igsuon nga babae, si Nicola. 38 si Nicola. Ug naapud ko'y usa ka pagamankon, si Ben, 8 na siya ka tuig. Mas mangiuwawon ang akong igsuon kaysa nako. Silingan ang akong mga ginikanan ug akong igsuon sa Sheffield. Mao nga tigbisita ko sa akong pamilya basin ikausa sa tulo ka buwan kay layo gamay. Sige, maayo kaayo. Pero ako, nagpuyo pa ko kauban ang akoang mama ug ang akoang mga igsuon. Sige, ang sunod kay nganong nagtuon man ka og Bisaya? Mm. Taga Visayas ang akong pares. Pero nagpuyo o nagtrabaho siya sa UK. Tanaw na ko importante kaayo nga makasabot ko sa language sa akong pares para magkasinabot ni. Um, Gusto ko magbisaya kung makikistorya ko sa akong pares sa balay. Um, Tanaw ko gikapoy gamay niya mag-English tibuok adlaw sa trabaho. Mao nga gusto ko mutabang niya magpahuway gamay sa balay. Um, Hmm. gusto pud ko makasabot sa pamilya sa akong uyab inig bakasyon dinha sa Pilipinas.
Sige, maayo kaayo. Hmm, Bisan ako usahay, kapuyon ko gamay mag-English. oh, Mao nga salamat kaayo nga karon kahibaw na ka mag-Bisaya ug makasabot na ka og Bisaya nga mga questions sa ato ang conversations. Mao nga proud ko kaayo. Sunod, sunod nga pangutana, kanus-a ka nagsugod og tuon og Bisaya? nagsugod ko, og tunog Bisaya, 'pag Agosto 2023. Mao nga nagtuon kog Bisaya hapit na duha ka tuig. Oh, Oh, so August mo duha karon nga August, maod bitaw. di ay. Sige. Hmm, Na ako'y leksyon ikausa kada semana? Ikausa kada semana. Yes, maayo kaayo. Salamat kaayo sa imuang pagpadayon sa pagklase sa ato ang Bisaya nga klase kay kanang consistent gihapon og dedication mao nga kahibaw na gyud ka kaayo magbisaya. Ug sunod, ikatulo, Mhm. kung nakaanhin na ba ka sa Pilipinas? Nagbakasyon mi sa Pilipinas pag-Abril. Mao to ang akong kinuunhan pagbisita sa Pilipinas. Niadto mi sa Cebu, Boracay, Bantayan ug Bohol. Pero pinakaimportante kay makig-ila-ila sa pamilya sa akong uyab. Oh, Oo, ganahan ko kaayo sa dagat sa Pilipinas. hmm. Nakakita mi og daghang klase na mga isda. Pero pinakalingaw kay fiesta sa Medellin pag 26 to 28 Abril. Hmm, Um, na ay parades o party dito og mga daghan nga amigohan nga tao. sige. Ug ang pagkaon, unsa man ang imuang mastorya sa pagkaon sa Pilipinas? Siyempre barato o lami kaayo ang mga pagkaon sa Pilipinas. Mao nga ikaupat mi ikaupat mi nikaon og lechon baboy sa duha ka semana ug kada adlaw mi inom og fruit shake. Yes, ganahan pud ko kaayo og fruit shake. Oh, unsa nga flavor sa fruit shake ang imong ganahan? Ganahan ko og manga na fruit shake, Mangga? Oh, manga sige. manga na fruit shake, Oo. Ganahan pud ko og buko nga fruit shake pero mas daghan hmm. og baligya nga mangga nga fruit shake. Hmm. Bitaw, bitaw. Gusto pud ko, ganahan pud ko og buko. Hmm. Hmm, ug kuan, tagpila ang fruit shake adto sa Cebu? Nakalimot ko. Wala ko'y wala ko'y nipalit sa Cebu, pero nipalit ko sa Medellin. Basin, ah, 20 pesos? Basin, Murag mga murag dili. kasagaran, mga ₱60 to Ah, ₱150 depende kung asa ka mopalit. mm. Ug depende dako o gamay. Hmm, Nakalimot ko. sige, sige. Eh, Pero barato kaayo. bitaw barato kaayo. Ug kuan, kanang unsa ang mga prutas nga imo gi-try og kaon dinhi sa Pilipinas? Oo, unsa unsa nga prutas? Nikaon ko og pinya, og buko, og saging? Basin dili saging. Oh, buko og pinya. Kana ra, Ug manga. mangga. Hmm. So, gamay ra dili kaayo daghan? Oo, dili ko kaayo ganahan og prutas.
Oh, bitaw nakalimot ko, ingon ka sa una. Oo. Sige, ug unsa ang uban pa nga mga pagkaon nga imo ang na-try sa Pilipinas? Aside sa Unsa ang lechon. oo. Daghang nga mga pagkaon. Nikaon ko og, um, tinola, sinigang, um, lumpia, tinuguan, ganahan ko tinuguan kay, halang gamay. Oo, ako pod ganahan pud ko og dinuguan. Mm. Ug mga isda, daghang mga isda kay barato ug naay mga daghan nga isda sa Pilipinas. Oh, sige. Kinsa ang tigluto kadtong naa mo dinhi sa Pilipinas? Oo, tigluto, sa mama sa akong uyab, ang mama sa akong uyab ug, dili auntie, ang amigo sa mama sa akong uyab. Oh, mao di ay, sige. Ug kadtong naa mo dinhi sa Pilipinas 'pag niagi nga buwan, kanang nakastorya ka nila sa, iyaang pamilya, sa pamilya sa imoang uyab ug Bisaya? Oh, gamay-gamay, oo, nagbisayo ko gamay uban, sa pamilya sa akong uyab. Ah, Magkasabot ko gamay, ang ilahang Bisaya pero ang ilahang Bisaya naay, naay gamay nga lahi nga words. For example, kahibalo, kaibaw, kabalo, ah, Yeah. oh, mao nga usahay ra lisod gamay makasabot. Pero dili siya kaayo lahi kay bisan sa Bohol, taga Bohol man mi, so moingon pod mi og kahibaw, kahibalo, kabalo ug naa ko'y mga amigo nga naa sa Cebu, ang ilaang gamiton kay kabalo, nya sa ako ang Mm, mga kaila, kahibaw. So, oh. oo. Mao di ay, pero, ah, kung maghinay-hinay sila og storya, makasabot ra ka? Oo. Kung hinay mag-istorya kasabot nako ug, uban, um, kauban ko ug, um, sa pagumangkon sa akong uyab, makasabot ko ang ilahang magbisaya. O mga bata? Oo, mga bata, oo. Kay Sige. hinay-hinay ang ilahang makig-istorya. Oh, bitaw. Hinay sila mostorya og kumpleto ang ilaang Oo, istorya. bitaw. Sige, mao. Og unsa ang imuang pinakaganahan nga lugar sa Pilipinas? Oo, lisod kaayo. Basin Medellin ang akong pinakaganahan nga lugar kay, lingaw kaayo ang fiesta sa Medellin ug, um, Medellin kay balay sa akong pamilya, ang akong uyab. Hmm, Ah, Pero ganahan ko kaayo sa dagat sa Boracay, nindot kaayo sa dagat sa Boracay. Pero naay didto mga daghang nga tawo. bitaw. Murag gamay ra ang mga tawo sa Bantayan kumpara sa Boracay, sakto? Oo, sakto. Hmm. Hmm. So, kuan, ang sa dagat asa ka mas ganahan, sa Bantayan o sa Boracay? Mas lingaw o mas Ah, hilom? mas hilom, oo, mas ganahan ko mas hilom. Mao nga basin, mas ganahan ko sa dagat sa Bantayan. Oh, Bitaw. hmm, Naa pud ko'y estudyante nga ganahan pud siya sa Bantayan kay gamay ra og tawo. hmm, hmm, bitaw, oo.
Sige, ug unsa pa ang akong pangutana, mga kuan, mga imnonon sa Pilipinas Hmm. naa kay ganahan nga mga imnonon o wala? Oo, oo. Oo, nagtagay mi sa Pilipinas. Ganahan ko og Red Horse og San Miguel Pale Pilsner. Oh, Hmm. lami. Oh, Pero, hmm. wala ka nakasuway og inom sa tuba? Oh, nakasuway ko og tuba, usa ka baso, usa ka baso. Aslom gamay, aslom gamay. Sige, aslom nga may og ang iyang lasa kay murag suka. Oo, murag Oo, suka, oo, suka. oo, Sige, oo. mao. Og kadtong sa lechon baboy nga inyo ang gikaon sa Pilipinas, daghan kaayog celebration, unsa man ang mga celebration nga naay lechon? Mm. Duha ka mga lechon, ang among gikaon kay fiesta sa Medellin. Um, usa ka lechon kay para birthday sa igsuon sa akong uyab ug usa ka lechon, um, kay para usa ka party, para homecoming sa akong uyab po. Oh, daghan kaayo. Naa kay dessert nga ganahan o wala? Oo, ganahan ko halo-halo. Um, halo-halo na ay daghang mga ingredients. Oo. Ah, oh, ug ganahan ko og ube ice cream. Ako pod ganahan pud ko, Mm. pero mas ganahan ko og ice cream nga naay daghang peanuts man o mga nuts sa kuan, Ah, oo. oh, mm. Pero wala kaayo ko nakakaon karon kay naa ko'y ubo og sipon ug sore throat so oo, dili Oo, pa bitaw. puwede. Og unsa Hmm, pa, oo. halo-halo ra og ice cream ang Halo-halo, imong gikaon? ice cream. Nagsuway ko og, taho. Taho, ganahan Oo, ka? dili ang dessert ang taho. Murag puwede, pero tamis lang nga Oh, pagkaon. oo, tamis lang, Oo, oo, nagsuway ko sa dagat. hmm. Lami. Hmm, Oh, okey ra. Naay okey. store sa mall dinhi sa Tagbilaran nga naay taho og naay lain-lain nga flavor sa ilaang taho, pero wala Ah, pa ko naka-try. mm. Oo. Sige. Pero Oh, tamisan ko, gamay sa taho. Mao nga dugay na kaayo ko wala nakakaon kay dinhi sa amuang balay walay nagbaligya og taho. Pero kung ah, moadto sa tindahan, dili mo kung moadto sa mall naay taho. sige, sige. Oo, Mao to sa dagat, sa usa ka taho man. Taho, oo. oh, Bitaw, sige barato ra ang taho didto? barato kaayo. Nakalimot pud ko pila, pero um, basin nakalimot ko. Sige. Basin 20, oo, sige. Oo. Sige, naa ko'y panggusto ipangutana pero nakalimot ko. Kuan, sa, unya na lang kung makahinumdum ko. Kuan kanang nakasuway ka nga mag-order or magstorya sa lain nga tawo nga nag-Bisaya? Lain nga tao, ah, wala. Kauban ko sa akong uyab. Oh. Mao nga mao nga wala ko nakasuway magbisaya og lahin nga tao. Just kauban ko, sa pamilya sa akong uyab magbisaya. Oh, sila ang mag-order or sila ang magstorya? Oo, oo. Oo, oo. Mao di Oo. ay. Hmm, Oh, sige. Pero
naay time nga naay nagstorya og Bisaya og naa kay nakasabot ka o wala pa? Gamay, gamay. Kay simple gamay ang Hmm, Bisaya katong order. Oh. oh, bitaw, sige. O kano sa man mo gusto mo balik dinhi sa Pilipinas? Mm. Ah, wala pa ko nagbisita daghang lugar sa Pilipinas. So, importante kaayo mobalik mobisita sa pamilya sa akong uyab. Mao nga gusto ko gusto ko mobalik basin sunod na tuig o sa 2027. Basin mobalik mi ikausa sa duha ka tuig. Um, Gastador og pilian gamay sa akong uyab basta pagkaon. Mao nga importante kaayo mobalik sa Pilipinas para mokaon. Um, ang fiesta sa Medellin lingaw kaayo mao nga gusto ko mobalik din ha sa Abril. Bitaw. Ako pod gastador ko basta pagkaon. Oh, pilian pod ko gamay sa tinuod. Pero ang ako ang uyab, okey ra siya, dili siya Mm. gastador, dili pod siya pilian. Oo, ug kuan inig balik ninyo dinhi sa Pilipinas pohon, asa man mo maglaag? Mobalik mo sa Boracay o, lain na pod nga lugar? Lain na pod na lugar. Basin moadto mi sa Palawan, ah, o Siquijor, um, pero gusto mi mobalik sa Medellin para mobisita sa pamilya sa akong uyab, Yeah, pinakaimportante. bitaw Hmm. importante kaayo. Sige, ug nakaila na ka sa tanan nga pangalan sa pamilya o, nakapangutana ka nila sa Bisaya o wala pa? Basin nakalimot ko gamay ra sa ilahang panggalan kay daghan kaayo na sila. Oh. Oh, sige. Kami pod sa ako ang pamilya daghan pod mi, pero tulo ra ang ako ang igsuon ug Mm, sa ako ang uyab tulo ra pod, sila. mm. So duha ra ang iya ang igsuon. So dili kaayo lisod Ah, mag-memorize sa pangalan. oo, oo. Oo, upat na ang igsuon sa akong ang uyab ug daghang mga pamilya, daghang mga Paryente. ah, paryente ug ah, how many? 5 ka pagumangkon. Oh. Oh, daghan na kaayo. Mm, Ako ang kinamagwangan so wala pa ako'y pag-umangkon ug ang ako ang mm. uyab naa siya'y duha ka pag-umangkon ug ang ako ang mama kay kuan naay unom ka igsuon pero ang ako ang papa, duha ra ang iya ang igsuon. Oh, Usa ka stepsister ug duha ka, igsuon. Oh, oo, oo. daghan gihapon kay unom ka igsuon ug daghan kog Mm, mga ig-agaw sa side sa ako ang mama. mm. Oh, Dako kaayo ang mga pamilya sa Pilipinas. tinuod Tanaw jud. nako. Oh, Kamo kay gamay ra kaayo. mm, mm. Oo, sige. Og ang kinaawahian nga pangutana og ang wala pa nako napangutana kay kung lisod ba ang Bisaya ug unsa man ang imoang tambag sa mga nagtuon or gusto magtuon og Bisaya? Sige. Tanaw nako lisod gamay ang Bisaya para sa mga English speaker. Ah, lahi ang ah, lahi ang Bisaya grammar kumpara sa English grammar. Um, Kanunay ang verb ang kinuunahan nga word sa sentence sa Bisaya. Mao nga kinahanglan ko manghuna-huna una sa dili pa mosulti. Lisod gamay. Um, mm, Sige, tambag.
oo, naako'y tulo ka tambag para magtuon og lahi nga language. Kinuunhan kay magtuon ka kada semana uban uban ka usa ka magtutudlo o maestra dili ang imuhang uyab o amigo. Ikaduha kay mangutana ka sa imong maestra, pwede ka hatagan og homework. Tanaw nako homework importante kaayo basin kay magtutudlo ko. Bitaw. Ikatulo, oh, ikatulo kay ayaw kaawaw. Ayaw kaawaw na nga istorya sulti kay importante pud kaayo pagstorya. Yes, og ang last kay don't give up. Oo, Oh, bitaw. ganahan ko kaayo sa imong tambag kay murag, kinahanglan gyud nga naay homework kay para nako kung naa kay homework dili ka makalimot dayon sa sa atoang previous nga lesson og naa Mm, kay time nga hinumdum kung unsa ang imong pangutana og magstorya ta og balik sa sunod nga klase. Og ang mm, ikaduha kay, ganahan pud ko nga dili ka, mahadlok nga magstorya gyud sa Bisaya kay gusto ko nga magstorya ka sa Bisaya kay para makahibaw ko og unsay ang atoang kinahanglan nga grammar, nga klase o kung dili ta mag-conversation. Mao nga usahay pod nga magklase ta, makagama ko og lesson plan kay naay mga kuan, mga kanang kinahanglan nga lesson pod sa kanang sunod nga mm. klase. O salamat pud Oo, kaayo kay continue gihapon ka bisan busy mo sa imong trabaho og nagpadayon gyud ka og unta nga dili ka kuan, og unta nga magpadayon gyapon ka sa imong Bisaya kay kuan salamat. kanang conversational na ang imong level sa Bisaya ug mao ra 'to. Hmm, Salamat kaayo. Sige, naa kay salamat. pangutana nako o wala na? Na ako'y pangutana. Unsa ang imong tambag para magtuon og Bisaya grammar? Kay lisod kaayo. Kahibaw ko katong, magstorya ko na ako'y problema basta akong grammar. Mao nga unsa ang imong tambag? Bitaw. Sige. Ang imoang kuan, giunsa nimo pagtuon og grammar kung magklase ta? Kana ra? Kung magtuon ka? Oo. Sa magklase ug, unsa ang pinaka-importante o pinaka-useful, study strategy para Hmm, grammar? sige. Kuan, murag kinahanglan nga it's unsaon man na ha, murag unlearn, English kintahay og mag-imagine ka kung unsa ang mga native speakers mo storya og usahay, dili gyud puwede nga mag-translate sa mga mga sentence mao nga kinahanglan kung unsa gyud ang storya sa mga natives ingana gihapon kay lisod kaayo mag-translate kanunay kung magtuon sa grammar kay dili kanunay puwede o Hmm, maora. oo, bitaw, oo, Maora sakto ra. kanunay kay lisod pod kung, murag kana ra gyud kung magtuon og grammar. Sige, Hmm. murag maura salamat kaayo mag-stop na ko sa ako ang record.